Ang paghinlo ni Hesus sa usa ka sanlahon. Og sa nihilugsong na si Hesus gikan sa bukid, minunot kaniya ang dagkong mga panon sa katawhan ug tan-aw usa ka sanlahon minduol kaniya ug sa iyang atubangan miluhod nga nagaingon, Ginoo, kung buot mo makahinlo ikaw kanako. Ug mituyhad si Hesus sa kamot ug siya gitapin-an niya nga nag-ingon, buot ako magmahinlo ka. Ug diha nahinluan siya sa iyang sanla. Og si Hesus miingon kaniya, bantay biya ang walay bisan kinsa nga imong suginlan, hinuon umadto ka o magpakita ka sa sidote og himua ang halad nga gisugo ni Moses, ingon nga pagmatuod ngadto sa katawhan. Ang pag-ayo sa binatunan sa usa ka kapitan. O sa pag-abot ni Hesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan ug kaniya nangamuyo kini nga nag-ingon, Ginoo, sa balay ato ang akong binatunan nga giparalisis, nahigda nga nagaantos sa hilabihan gayod. Si Hesus miingon kaniya, adtuon ko ug ayuhon ko siya. Apan kaniya pitubag ang kapitan nga nag-ingon, Ginoo, dili ako tako sa pagpasilong kanimo ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang pulong ug magmaayo ang akong binutunan. Kay ako may usa ka tawo sa ilalom sa pagbuot sa uban, ug ako may mga sundalo nga ilalim sa akong pagmando, ug sa muingon ako sa usa, umadto ka, siya mo adto, ug sa lain, umari ka, siya mo duol, ug sa akong ulipon, buhata kini, siya mo buhat niini. Ug sa pagkadungog ni Hesus kaniya, siya nahibulong ug miingon kaniya, nga nagpayog kaniya, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, bisan sa Israel wala pa ako'y nakitang pagsalig nga sama niini. Ug sultihan ko kamo, nga ang daghan unyas, ang nga mga bot gikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug magalingkod tambong sa kananan, uban kang Abraham, Isaac, ug Jacob. Diha sa gingharian sa langit, apan ang mga anak sa gingharian, pagaabugon ngadto sa labawng kangitngitan sa guwa. Dito ang mga tao managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. Ug si Hesus miingon sa kapitan, lumakaw ka, pagabuhaton alang kanimo, sumala sa imong pagsalig ug niadto tungura nga ayo ang binatunan.